2021 sa tanang adunay celebration karong adlaw, happy happy celebrations kaninyong tanan. Hilabi na kadtong mga nag-birthday, anniversaries po di ay. Anniversary sa relasyon. Happy happy celebrations kaninyong tanan. Ina si Dini 43 sa Jan Andro Tabugok, mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag sa pagyagyag kaninyo nini mga taho o mga hisgutan ang angay ninyong masayaran karong buntaga. Sa kapag tamyaw di ay sa tanong natong mga suking Digbaminaw, loko probinsya ning North Dakota, Bato, lagib na sa mga sigbit natong mga probinsya nganhi sa atong rehiyon. Sa atong mga tendero-senderas karong mga buntaga, karong mga takna, din nasa nagaday ang mga merkado publiko, sa atong mga kaigsunang mga mamumo, nga na silang mga panimay, pahawa na nga na silang panimay, paingon na nga na sa ilahang mga kining abdanan, no, gasa maghuwat, no, dito ang truck maghuwat kay naisakyan paingon dito nas kuan planta. Mayong punta ganinyo o gasa ato mga kaigsunan karon sa lain-lain nga dapit ning takna nga nagapaminaw. At ang isa atong pagbalik, ha, mga detalye nining atong mga balitang international atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule, ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi, bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisa tiguwang na, kasi lang yapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko, sir. Yung pang-relaxin ang ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 8 minutos upan milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntag, ha? Sa isgutan ng COVID-19, niya saka na sa 200,158,328 ang kinatibok ang ihap sa mga kaso sa COVID-19 sa tibuo kalibutan. Sa nasambit nga ihap, ana sa 15,469,985 ang active cases. Ana sa 15,377,540 ang ana sa 99.4%. Ang mild condition samtang anaa sa 92,445 o 0.06%. Ang anaa sa serious o critical conditions naka-record usab og abot sa 4,257,066 nga nabugtuan sa kinabuhi. Gawas sa nini, anaa sa 180,457,189 ang nangaayo o fully recovered na nganha sa nasampit nga balatian. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:10 ang atong oras sa laing bahin. Maghugot na karon ang lungsod sa New York sa mga gusto makasood sa lain-laing establishmento dito sa ilang lungsod bago makasood sa usa ka restaurant, mga gyms o guban pang mga indoor businesses sa didtong dapita. Gikinahanglan ng magpakita ang usa ka individual sa iyang pamatuod nga siya nahatagan na sa bakuna batok sa COVID-19 tugod sa nasambit nga kamanduan.
Gila yun kining ipatuman sa hinanaling parahon o posibleng ugmang adlaw pagasugdan na kini dito nga dapita. Matod kang New York Mayor Bill de Blasio nga kini ang pamaagi kuno aron nga mabatukan pa ang pagdaghan sa Delta variant sa COVID-19 dito sa ilang ginsakpan. Usa-usa ba kini sa ilang nakita nga pamaagi aron na nga maawhag ang daghang katawhan nga magpabakuna na sa COVID-19. Ana bakuno sa 60% sa kinatibuk ang katawhan dito sa New York ang nakadawat sa unang dose sa COVID-19 na vaccines. Magasugod nga ipatuman ang nasambit nga pulisiya sa oras nga mapirmahan na sa nasampit nga mayor ang maong kamanduan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, 11 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Giatake sa mga armadong kalalakinan ang balay sa Defense Minister dito sa Afghanistan. Nagresulta sa 8 katao ang namatay sa nasampit nga pagpangatake dito sa Kabul. Swerte nga naluwas si Defense Minister Bismillah Khan Muhammadi tungod nga wa kini ngadto sa iyang puluyanan dihang giatake kini sa mga armado dayon nga gialalin ang mga residente dito nga dapita samtang upat ka mga suspek ang napatay sa mga nagbantay nga mga sundalo. Giako karon sa Taliban ang nasampit nga pagpangatake nga na sa balay sa nasampit nga opisyal. Giakusog ang puwersa sa Taliban dito sa Afghanistan human nga gitanggal sa US ang ilang mga sundalo ni adtong Mirabay nga buwan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang nga dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, nakatuto karon sa pagdapig nga nasa international ruling sa West Philippine Sea ang pinakaunang tumong tinguha sa gikatakdang pagbisita sa US Vice President nga si Kamala Harris sa mga nasod sama sa Vietnam ug Singapore karong buwana. Si Harris ang mamahimong pinakaunang vice presidente sa US nga mubisita sa Vietnam. Kung asa mas gipalig-on pa nini ang relasyon sa duha ka mga nasod aron batukan ang ma-impluwensyang China dinhi sa rehiyon sa Asia. Matod sa White House nga magpatigayon o pamaagi si US Vice President aron makabaton og free passage of trade sa West Philippine Sea. O guway ubang mga nasod ang mambastos sa nganha sa nasampit nga kadagatan. Ganun dumang usa ang Vietnam sa nagakontra karon sa ginpatigayon nga pagpangilog sa China dito sa mga isla sa West Philippine Sea. Unang mubisita si Harris dito sa Singapore karong umaabot nga Agosto 22 o sa Vietnam usab karong Agosto 24. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:13 ang atong oras samtang ulahing tudling sa atong mga tahong international karong buntaga. Giila na ang pinakaunang suspek sa pagpanunog sa barkong panggiyera sa US nga si Bonhomme Richard niadtong 2020. Nagpalugwa na karon ang korte og warrant of arrest batok sa 20 anyos nga suspek nga usa ka seaman nga si Ryan Sawyer Mays. Subay sa investigasyon, adunay panaglali sa kuno nganha sa mismo nga natungdan og ingon man kining sospechadong si Mays bago nahitabo ang pagpanunog. Aban ang sospechado hugot nga ni panghimakak sa nasampit nga akusasyon. Nasa butahe usaba sa maong insidente ang tulo ka mga firefighting stations sa amphibious warship. Kainom dumang na itong Hulyo 12, tuig 2020, diha nga masunog ang barko nga gikaangol sa 40 ka mga tripulante o 23 ka mga sibilyan dito sa San Diego, California. Miabot sa upat ka adlaw bago hingpit nga napahunong ang nasampit nga kalayo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:15 na ang atong oras. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Paunsa ang pagresolba sa pagtubo sa sagbot sa tanom nga palay? Mamahimo pa ba mag-spray para sa sagbot bisan hapit na mangunod ang bunga? Ato nang pagkuntan mo, unsa nga klase nga sagbot ang iyang nakiklari to sa iyang basakan? Kung kani ba grasses ba ni o kanang lagpad ag dahon?
So, kung inato ka ng mga sagbot nga ka ng mga bunga, muna yung ginatawag natong mga grasses, so, di na siya pwedeng maisprehan na ito o herbicide kay tungod kay gamitin na itong herbicide na ay kung mamatay ang sagbot, mamatay po ng umay. So, pero kung ino na itong broodmate siya, napa siya yung chance, pwede pa siya maisprehan na ito o kanyang herbicide sila italing gabit sa kanyang support B. Tapos sinugdanan pa siya ang pagtanong, may pag-land preparation dahil posibleng dito na nagsugod ato ang sagbot. So kung kani hindi na ito malikayan na magigit o masagbutan atong tanong kung tama ang pag-prepara sa ato ang masakan. Kinaglan ang pag-prepara sa atong masakan at least nagisa sa isa kabulan bago siya damnan para ang mga listo sa atong mga sagbot na naapatong taon atong artista kung tama atong pag-land preparation kani malikayan din ato nga kani inuturo kay isibli nga katong mga sagbot nga bunga sa atong mga sagbot matigagin siya katurok tungod kay malata na siya kaysa pinagi sa mayong ang land preparation. Katuhang at pinagi po sa ato ang water management. So sa atong water management kani isa niya ka maayo po nga pag-control sa atong mga sagbot kay kung tama ang pasulod na itong tubig kanang pag-manage na itong tubig ikan sa bagong tanong hantong sa mag-harvest, posible po nato nga di na malikayan din nato nga di na masagbutan ang ato ang masakan. So mauna siya, ako ang nakita nga maayong pamaagi sa pag-control sa ato mga sagbot. So kung katutungutan nga, pwede pa mo spray sa kung nagabunga na, ipindi na siya sa ato ang sagbot nga naas ato ang masakan. Para sa Tinig ng Bayan, muna inyong igana, si Alan Valdez Coronado, Provincial Rights Coordinator sa Provincia sa Cotabato. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Unsa bagilkining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow-layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637 0930-9613-244 sa 3P Farm. Tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta og galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami ipadiay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yu diay. Korean Red Fennec Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han. Baskug na ko. Kana ba? Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng
ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, alas 5.21 na sa bundag. Sa mga detalya sa atong balitang nasunod karong bundag, ha? Abli karon ang Octa Research Group sa investigasyon nga gikasa sa kamera bato ka kanila og ilang papel sa milabayng tuig galabot sa COVID-19 na pandemic. Matod ang Dr. Guido David, higayon na usab gini aron nga ilang mapasabot kuno ang methodology nga ilang ginagamit. Og ingon man paghatag rason nga sa dili patas nga pagbatikos kanila online sa milabayng mga adlaw. Di matod pa sila uwa matod pa sila mahatagi og hustong venue aron idepensa ang ilang mga pamaagi alang nga sa paglikom sa mga dato sa kalambigit sa COVID-19 pandemic. Gikan ayon usab sa nasambit nga opisyal nga iyang gina-endorso nga motindog isip witness ang infectious disease expert nga si Dr. Edsel Labana sa pagdungog nga himuon karon sa Kongreso. Kagahapon nga adlaw, lima ka mga kongresista ang nagsangad sa ilang resolusyon aron na ipasilip sa House Committee on Good Governance and Public Accountability ang credentials o background sa mga miyembro sa Octa Research. Adunay public health o public policy matod pa nga gikinahanglang mapaniguro ang kaluwasan o seguridad sa publiko panahon sa pandemya o angay o dapat lamang nga hustong mga impormasyon ang masayran sa publiko. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.23 ang atong oras. Ginaimbestigahan po karon ni PNP Chief Police General Guillermo Eliazar sa Cebu City Police Office and Regional Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG nga ipalili og sutaon ang gikaingong hoarding sa oxygen tanks og medical supplies dito sa probinsya sa Cebu. Kinihuman nga nangayog tabang ang nganha sa PNP si og ingon man nga sa DTI si Cebu City Mayor Michael Rama. Dalam bigid sa nasambit nga hisgutanan, iatasan ni Eliazar ang tanang concerned the police unit nga makikoordinate sa DTI para mapungan ang pag-hoard niini nga mga medical supplies. Sa panahon nga sama niining critical, gikinahanglan nga abli ang tanang supplies sa mga medical needs sa mga ospital. Og dili lamang usa ka tawo ang magkupot niini aron nga adunay dakong kita nganha sa iyang negosyo. Ipasilip usaban ni Eliazar ang mga hoarding usabas nga gakahitabo sa NCR kalambigit sa mga oxygen tanks o gubang medical supply. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.24 ang atong oras. Ginapangayuag explanation karon ang Department of Social Welfare and Development Office sa Deputy Speaker og Second District Representative Rufus Rodriguez tungod sa pagbutang niini og pangan sa family food packs sa nasambit nga ayhan siya nga gihatag nga na sa mga apektado niining enhanced community quarantine kon ECQ didto sa ilang lungsod. Matod kang Manuel Joseph Aguha, ang PIO sa DSWD-10, nga walay bisan kinsang politiko o individual ang ginatugtang nga magbutang o giyang pangalan nga na sa mga ginahatag nga ayuda sa ahensya nga na sa mga tao nga target nga matabangan sa nasampit nga lakang. Depensa usab ni Congressman Rodriguez nga wala siya'y pagtugot sa gihimo sa iyang mga staff sa pagbutang o iyang pangalan nga na sa mga food packs. Gisiguro sab ni Rodriguez nga andam siya nga mutubag nga nasa DSWD tungod nga nasayod siya nga bawal ang pagpatigayon niini
apan wa siya masayod nga kana ang gihimong lakang sa iyang mga tinun-an. Nang bayan, tinig nang bayan. Alas 5:25 ang atong oras, ulahing tudling sa atong mga taho karong buntaga alang sa atong balitang nasunon. Nababagan sa Bureau of Customs ang 25 million nga kantidad sa smuggled nga mga tambal dito sa lungsod sa Pasay. Sigon sa BOC, pulos mga German medicines ang nasakote nga mga tambal nga gikalambigitan sa mga tambal alang sa coronary circulatory disorder o gabisan mga sexual enhancement drugs. Gawas nini, adunay nakumpiska usab nga mga tambal alang sa liver diseases o para sa high blood. Samtang wanag ipanganlan sa BOC ang ilang ginalili karon nga consignment sa nasampit nga shipment. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 ang atong oras. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Paningtak na ato na nga ihatag ang higayon alang kang tinig do sa Luluilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Liniment Oil atong isgutan karon, muhupay kini sa imong mga galain-laing balatian tungod kay ang bertod sa mga galain-laing mga herbal plants nga ana sa Yaki Liniment Oil maoy makaayo kanimo. Kanunay ba nga musakit ang lain-laing parte sa imong kalawasan? Kung magbalik-balik kini, pwedeng sinyalis kini nga doon na kay seryosong balatian nga dili dapat ipagwalang bahala. Ang pila ka mga simpleng sakit sama sa headache o sakit sa ulo, pagsakit sa puson o ngipon, gikinahanglan ipa-check up kini sa doktor. Kay basin matingala ka na lang, grabe na di ay ang imuhang sakit. Sa patong-patong na trabaho o daghang problema, maoy makastress nimo, hinungdan kay musakit ang imong ulo o kung dunay murag mo pitik nga ugat, dako ang posibilidad nga duna ka na'y migraine. Ang mas maayo nimong buhaton, ipahuway ang imong lawas. Kay nagapangayo na siya relaxation. Ang sakyanan man gani, mangayo man og pahuway kita babakaha, nga tao lang ta. Mayingon bitaw na sila, karabaw man gani, di ba, mo pahuway? Kanang karabaw nga gusto na magpahuway, magtuna, patya na lang, kaya di nagidna mo lakaw. Sa imong pagpahuway mga higala, kalimti kadali ang mga problema o kanang mga butang o trabaho nga makahasol kanimo aron dili ka ma-stress. Unsa may pulos nga nagpuyo ka aron mo relax, pero ang imong huna-huna naman mo ay imuhang gi-stress. So ang labas nimo ana mo nang ginatawag nga physically and mentally stress ka na. Mo na nga inumi og Yaki Herbal Capsule og panghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kana mga higala makapahuway gyud ka. Ipapislit-pislit ka ng imuhang tiil, ang imong lapa-lapa, aron makaidlip ka. Kanang 5 minuto nga tulog, 15 minutos, pastilan, lami na kaena, dako na kaayang ikatabang ana, kanang makalimot ka lang kadali. Pag matani mo ana, di ba makaingong ka, oy, full charge na ko, di ba? So andam na pudta nga mo atubang sa ato ang buluhaton. Ingon lang ana kasimple. Ingon lang ana nato dapat ampingan ang ato ang kalawasan. Ang mag-relax kita, dili kay patayon nato ang atong lawas sa pagpanarabaho. Nga wala na'y klaro tungod kay nagkalipong-lipong ka na. Munang hinungdan mga higala nga ginaawhag na mo kamuperme na magpadala sa inyong mga pangutana o di ba kasinatian sa nagkalaing-laing produkto sa Yaki. Ipadala ka na sa cell number 0928-6767-031 para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Lulu Elusfa. Oras sa Pilipinas, sa 29 minutos na human, milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag kaninyo. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras na kabubudan, alas 5.31 na sa bundag. Ato ng lakbitan ang mega market ng Dakbayan sa Kinabawan. Na nasa linya si Tinig Siete Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Sa karon atong styron ang presyo sa lamas dinhi sa Kinabawan City Public Market kung asa ang bumbay nasa 120 pesos ang kilo, ang kamatis ni mahal nasa 80 pesos ang kilo, ang luya nasa 120 pesos ang kilo, ang atsal nasa 150 pesos ang kilo, ang ahos nasa 90 pesos ang kilo, ang mantika nasa 70 pesos ang kilo. Ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo na itag-jis ang putos. Ang paminta nasa 5 pesos ang putos. Ang coloring nasa 5 pesos ang putos. Ang curry powder na ay itag 5 pesos ang putos. Ang ketchup nasa 6 pesos ang putos katong 250 grams. Napo itag 5 ng harina at sweaty powder na gihapon sa 5 pesos kada putos. Ang tausyo nasa 10 pesos ang putos. Ang mantika nasa 70 pesos ang kilo nini. Sa mga magluto o pansit, ang atong pansit nasa 30 pesos ang kilo. Ang bihon mukabat sa 780 pesos ang kilo sa bihon. O sa mga magluto o lumpia, ang atong lumpia wrapper nasa 30 pesos ang katong 50 pieces. Mokon ang presyo sa pipila ka mga lamas dinhi sa Kinabawan City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig Siete Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga detalye sa atong balitang probinsyal karong buntaga, una na itong lakbitan kining taho, gikan din na sa may Jensen. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sikop sa mga operatiba sa kapulisan, ang usa ka nakaipsot o kining takas nga draga pusher dinhi sa North Cotabato. Oga na recover gikan kaniya ang abot sa 680,000 nga kandidat sa suspected na shabu sa ginpatigayon nga entrapment operation dito sa Jansan kagabi. Matod kang Lieutenant Clarizel Perez, ang tigpamaba sa City Police Office ang nagila sa dinakpang suspect nga mo si Tony Mamintal, 39 anyos, taga Sitio Pusaka, Barangay Kapinpilan, dito sa munisipyo sa Midsayat, din sa probinsya sa North Cotabato, o gausa sa mga gikan na yung big time nga drug pusher. Sigon na sa nasampit nga opisyal nga ang suspect nasikop sa mga elemento sa City Police o sa Police Regional Office 12 Drug Enforcement Group. Sa ginpatigayon nga drug bypass operation na alas 10 sa gabi dito sa El Marau Road sa Habitat Phase B sa Barangay San Isidro sa General Santos City. Atol sa maong transaksyon, gibaligya ni Mamintal ang ana sa 200,000 pesos nga kantidad sa shabu. Ingon man, kini nga mark money nga karon na recover nga abot usab sa 200,000 pesos nga bundle money. Ang suspect ang gikanayong nagpaluyo sa mga dagkong mga operasyon sa illegal nga droga
dito nga dapita o gusa sa pinakadako nga drug operations nga ginpadagayon karon sa kapulisan ning tuig kasamtangan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 10, so alas 10, kining alas 5:35 sa buntag. Samtang sa lahang bayan sa Mindanao, gidangop ni City Mayor o ni Cagayan City Mayor Oscar Moreno kang PNP Chief General Guillermo Eliazar ang pag-atake kaniya ni Cagayan de Oro City Police Deputy Director for Administration Lieutenant Colonel Limuel Gunda. Kinihuman na tawga ni Gunda si Moreno nga uncooperative sa task recommendation nga granular lockdown sa pibila ka mga barangay nga nasudlan sa COVID-19 na Delta variant dito sa ilang syudad. Gipadumdum ni Moreno nga anaa sa mayor ang operational supervision o control sa PNP. Hinungdan nga dili makiangayon nga gihimo kini ni Gunda bato kaniya. Sa gihimo ni Moreno, namiligro karong mapapha dinha sa Cagayan de Oro City Police Office ug maadistino sa bang assignment ang opisyal sa pulis. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:36 ang atong oras. Samtang sa laing bahin na dito dapita sa may Caraga region, gitinaw sa Department of Health kung DOH dito sa Caraga nga abiso gikan sa ilang sentro nga buhatan o dili regional nga nagasumikad. Ang gipahibalo karong impormasyon nga nganha sa matag local government unit nga ang Janssen vaccine sa Itaganan lamang nganha sa mga senior citizens, particular sa A2 o A3, sanglit sila ang padayong anaa sa risgo sa severe COVID-19 o kasagarang ma-ospital. Gisigunda usaba ni Michiro De Jesus, ang tigpamaba sa LGU Butuan, kinsa nanawagan sa mga sakop sa maong priority groups nga dili mag pakuling muadto nganha sa mga vaccination sites aron nga mabakunahan. Kinihuman na giabakbakan ang posibleng kinihuman nga gikabalakan ang posibleng pagsud sa mas makatakod nga Delta variant kansa anaang natala karon didto sa sikbit nga probinsya sa Misamis Oriental. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing nga bahin og dugang tudling sa atong mga taho didtong dapita sa may Lanao del Sur, tinig ng kanayunan, ana sa 50 ka mga core shelter units nga kandidat 20.3 million pesos nga giya laumang mahatag nga nasa mga apektadong pamilya sa milabayng kagubot o ginuman. Mga naghikahos nga pamilya ang mahatag dito sa barangay Buot sa munisipyo sa Wao sa Lanao del Sur. Matod kang Abdullah Kusain, ang program manager sa Kapayapaan sa Pamayanan o Kapyanan. Anaana sa 70% ang completion sa nasampit nga proyekto. Ang Kapyanan, usa ka special program sa ni Chief Minister Ahud Ibrahim, nga nagtumo nga mapalambo ang kondisyon sa pagpanimuyo sa mga labaw na hinahanglan nga mga pamilya dito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gikan na yon nga target nilang ma-turn over ang nasambit nga mga housing units bago mutapos ang buwan sa Agosto ning tuig kasamtangan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, sa alas 5:38 na sa buntag, samtang sa taho gikan sa may Davao Region, tinig ng kanayunan. Gipasali garon sa Department of Transportation kon DOTR nga mamahimong fully operational na karong Oktubre 2023 ang gikanayon nga planong improvement nganha sa natada sa transportasyon na dito nga dapita sa Davao Region. Gikan yung anaa sa 19 billion transport modernization project ang kinatibuk ang pondo alang sa unom ka mga bus terminals nga itukod dito sa barangay Bunawan, Panakan, Diversion sa Buhangin, Kalinan, Turil o sa Katalunan na Pequeño. Kahinumduman nga ang HPBS sa usa sa mga nakita nga tubag sa syudad aron masolusyonan ang nagkagrabe nga trapiko dito sa Davao og yawe aron nga mahatag ang luwas, convenient, sustainable og efficient public transportation alang sa tanan. Unang gibudyag ni Engineer Connie Makapayag, Engineer 4 sa DOTR, nga natapos na nila karon ang pre-construction phase sa 600-kilometer bus network. Gipasalig sab niini ang bus system usa ka state-of-the-art nga adunay modernong disenyo o advanced technology features sama sa automated fare system, wireless networking technology o bus tracking system sama sa mga bus system dito sa may Singapore, Hong Kong, Australia,
Australia ug United States. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Naka-high-tech ha ang mga mulibot-libot nga mga public transport dinha sa may Davao City sa musunod nga mga buwan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin, tingin ninyo sa atong pagbalik ha, ang mga lokal nga mga taho atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga painumdom o ginguman ang atong himuong pagpakiginabi sa tigpamaba dinhi sa City Government of Kinabawan. Si Atty. Paulo Evangelista atong suwayang makauban karong buntaga aron na atong siren kining niabot naman ang Pfizer vaccine dinhi sa Kinabawan. Kinsabay mamahimong priority nini hilabi na sa tanang mga gustong magpa-vaccine og imo nang palinyahon una na kahurot kanang nasampit nga brand. Aduna naman sila guidelines nga gilatag nini kana atong pag-asiron sa atong pagpadayon ngani sa inyong tulumanon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Annyeong haseyo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government to government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kinabawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga atong siren ang mga panghitabo din ang dapita sa may P. Palma din sa atong probinsya. Ana sa linya ang atong maabtikong kauban, si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oy, nawala mang linya ni kaubang June. Ato lamang balikan ang linya ni kaubang June Villa Soto. Apan una ka na ato ng pag-siren kining dugang sa atong mga taho karong buntaga. Kaso sa mga rido sa probinsya sa Cotabato buot masulbad ni Vice Governor Mendoza. Ana sa linya si Tinig 13 Lizel Banga. Buot masulbad ni Cotabato Vice Governor Emilio Lala Talinio Mendoza ang tanang kaso sa mga rido sa probinsya. Mokini ang gisugyot sa Vice Gobernador sa gipatigayong usa ka multi-sector approach o bayanihan style sa nahibilin ng mga rido sa pipila ka mga pamilya sa lalawigan. Matod ni Mendoza, kasagarang magugat ang rido sa panagbangi sa yuta, politika o paglapa sa dignidad o garbo o dungog sa usa ka pamilya. Dungag sa Vice Gobernador nga ang konsepto sa pagtapos sa mga rido nakasentro sa panaghiusa sa tanan, gikan sa gobyerno sa barangay, militar o pulisya, mga leader sa relihiyon o mga LGUs. Ang gobyerno sa Bangsamoro nagpadayagsab sa kaandam nga suportahan ng Vice Gobernadora sa pagsulbad sa mga kagubot sa pamilya sa North Cotabato, labi na sa 63 ka mga barangay sa laing-laing mga lungsod sa lalawigan nga sakop na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Matod ni Attorney Naguib Sinarimbo, tigpamaba sa gobyerno sa Bangsamoro nga adunay daghang programa ang BARM government nga ang tumong aron mapadali ang pag-uswag sa mga lugar nga apektado og mga kagubo tungod sa rido. Samtang dakusab ang pagpasalamat sa BARM government og Cotabato Vice Governor Emilio Lala Talinio Mendoza sa 602nd Infantry Brigade nga adunay jurisdiksyon sa pipila ka mga lungsod sa North Cotabato sa pagsuporta sa mga proseso sa kalinaw nga nagtumong nga ayuho ng mga rido nga usa sa mga hinungdan sa dili pag-uswag sa mga lugar sa probinsya. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga.
Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa kaubang Lizal Banga sa nasambit nga report. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang sa atong mga lokal nga taho karong buntaga o sa kataas nga leader sa New People's Army kon NPM mitahan sa militar din sa probinsya sa Cotabato. Sigon sa tigpamaba sa Eastman.com nga si Major Alex Mindalano gila ang mitahan nga suspect mitahan nga NPA nga si alias Marikit, Secretary General sa Front 55 Sub-Regional Committee 5 sa Southern Mindanao Regional Committee nga mitahan sa militar dito sa munisipyo sa Pikit. Nalambigit kining si Marikit sa line-line operation sa NPA dito sa Pakibato District sa Davao City. Sako po sa ba si Margit sa League of Filipino Students o Gabriela Youth. Dugay ng gimanmanan kuno sa militar si Margit nga nalambigit sa pagpangutong o operasyon sa NPA batok sa militar. Buntis karon si Margit gikan sa iyang bana nga nipanaw usab tungod nga usa-usab gini ka commander sa NPA. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:46 na sa buntaga. Karong takna, dugang sa mga impormasyong atong ihatag ganinyo, ipadungog ang inisyatiba karon sa city government kalambigit sa pag-abot nining lain-lain na usab ng mga brand sa vaccine. Sa particular, ang Pfizer dinhi sa Dakbayan sa Kidalpawan. Aduna ra bay guidelines nga nalatag niini. Especially ni ining Pfizer no nga maoy recognize sa daghang nga mga nasod no kinsa bay mamahimong priority niini atong nga makauban karong buntaga ang information officer sa City Government of Kidapawan si Attorney Paolo Evangelista. Hello sir, maayong buntag, live ta dinhi sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Maayong buntag Sir Andrew, maayong buntag sa tanang naminaw no sa imong mga programa. Maayong adlaw ka natong tanan. Opo, sir, daghan kaayong nalipay tungod kay niabot na gid ko no ang Pfizer dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan tungod kay well prepared ang city government. Aduna na tay ultra low degrees nga freezer nga napalit. Sir, kinsa bay mamahimong dinhi na lang tangay siguruhan, kinsa ang mamahimong priority ni ining Pfizer vaccine sir nga mahatagan karon sa city government? May nalatag na ba nga separate guidelines alang ni ana sir? Yes, sir, actually no karon ginasunod naman sa city government no ang mando gikan sa regional office ato ang Department of Health. Kung diin ang allowed lang priority target na to E1 to E3 no. Mm-hmm. Pero nasabutan sa ato ang vaccine operation center no, ang local VOC na to. Ang Pfizer vaccine ihatag na to sa ato ang mga qualified senior citizens. Mm-hmm. So mao na ang number 1 priority na to. Ang number 2 priority na to is ihatag na to sa outbound OFWs no katumutrabaho sa mga nasod nga nag-require no og certain vaccines aron mm-hmm. makasulod ka dito sa ilahang mga border. So kana lang ato ang ano Sir Andrew no ang makadawat sa Pfizer naruman po no sa DOH nga maghatag kita og post audit vaccination report no kung mm-hmm. isagit ang ato ang gipangtagaan sa ato ang mga Pfizer vaccines no para ila ma-monitor walay pabor-pabor yeah. na mahitabo no or walay pagpili na mahitabo sa gitang mga beneficiaries. So very clear ang mando ni Mayor ngadto sa ato ang mga tauhan no, sa vaccine operation center to keep it to the qualified senior citizen population para dili kita maakusahan no, nga namili o any beneficiary no, with respect to the Pfizer vaccine. Mm-hmm. Sir, if we say qualified senior citizens, general na ba ni sir nga senior citizens or may specific pa nga condition ang usa ka senior? Yes sir, mas maayo of course tong senior citizen with comorbidity mm-hmm. no na ato ang number one priority kay sila ang pinaka unsa pinaka susceptible no mm-hmm. sa death sa COVID-19. Karon I think karong adlaw sa pagkasubdan na no ang pag-inoculate sa Pfizer vaccines kada sa ato ang mga qualified senior citizen, either with comorbidity or wala, mm-hmm. For so long as senior citizen ka, you're qualified to receive the Pfizer vaccine. Pero mas priority na to kung tunay comorbidity. Oo, at least, ano sir, pero daghan nalatag karon ng mga vaccination hubs in the city, sir. Kining ikatag bagihabon, kining Pfizer vaccine, sir, or adunay specific nga hub karon nga maulay mag-cater o mag-release nini nga Pfizer vaccines, mag-inoculate nini, o aron dito na lang po, muadto, kining nga mga gusto gyud, mga senior citizens nga maka-avail nini. Okay, di lang po na mo isaba no, kung okay. Tama. Ang Pfizer vaccine. Kaya ang unsa manggod ang trend ana kung ato ang i-announce kasi magtapok ang tao yeah. dito no sama sa nahitabo sa Janssen GNG dili lamang diri sa Kidapawan kundi sa laing munisipyo eh, sa mm-hmm. even sa province
nagtapok na himuon ng tao, no? So mas maayo nga an-announce na to. And ato alang pahimang, no, dili makadawat ang entry ani, no? So bisag unsang pila diha, kung wala na register sa ato ang registration, dili gyud makadawat aning Pfizer vaccine, no? So katong mga nadalaom siguro nga mag-book-in o kung sa eroplano pa mag-chance pa si Jan with respect sa mga doses, dili mahitabo, no? So dili na lang siguro kita mag-pila or unsa. Kung wala na teksan, no, with respect sa ato ang Pfizer vaccine, dili lang siguro kita mo ato sa vaccination hub. Yun. So ato alang i-clarify ka na to prevent ang congestion, no, sa ato ang mga vaccination hub, no. Ikatunga, sa to i-clarify nga, dili lang man ni ang first delivery, ang only delivery sa atong Pfizer vaccine. No? Naatay mga dugang pamuabot na mga batches, no. In fact, katong mga dili ko mabilong sa A1, A2, A3, no, nga kategory. Ato ang hinumduman nga, mahinumduman na 40 million doses ang i-order sa Pilipinas, no, with respect to Pfizer vaccine. And I think ang kinabawan na pinakauna nga doon ay ultra-low temperature freezer. Kagabi, I think na nabasa na ko sa balita, nakapalit na po ng pulomulok. No, so duha lang kay LGU Region 12 ang may capacity to store Pfizer vaccine. So kung masulot tong 40 million, karong last quarter, diin man ilabay, no, ang mga doses alapit for Region 12, so kitapawan lang o pulomulok. So let us wait, let us anticipate na daghan pa mo abot na supply, no, for Pfizer vaccine dire. And dili mo abot, dili layo ang possibility nga maturukan po ang mga katong mga general population nato o katong mga wala mabilong sa A1 at to nga population. Yun. Oo, sir, I don't know, unsa ba yung mamahimong senaryo, ana, inigsulod sa usa ka vaccination hub? Listed na ba katong mga potential qualified individuals sa alang sa certain nga brand sa vaccines, or chamba-chamba lang ni iniglingkod nimo diha, og linya na sa Sinovac imuha, og linya na sa Pfizer imuha, or na nagay listed nga mga listahan, sir, nga kini ang masa appropriate sa usa ka individual? Yes, sir, with respect to other vaccines, random kini, no? So for example, giteksan ka nga mao ni imuhang schedule, no? For example, August 5 karong adlaw. Pag-abot mo sa vaccination site, wa pa kabalo po ang vaccine mo padawat. No? So random na siya. Dito pa lang pag-abot dito, pagpirma pa lang mo dito sa consent or waiver, wa pa lang tong panahon nga makabalo ka kung unsang vaccine mo padawat. No? So that is kusang kanang confidential. Yun. So dili inform kay usay man good ko inform na to daan, pasig mo balibad ba, no? Mo dili na lang mo tungha dito sa vaccination site. Mm-hmm. No? So at least dito, pag-abot dito na to inform, this is in consonance also sa prinsipyo nga all vaccines are effective. Mm-hmm. No? So, kato lang kay medyo kaning Pfizer, medyo na hype up mag-uni sa BP, no? Sa ha. Yun, oo. Kay mo na din ginadawat sa upang nasod. So, mauna-hunaan sa itong mga higala nga, mo na po siguro din effective. No? Pero we want to dispel that notion ng vaccines are effective. No? In fact, Sinovac is highly effective also against the Delta variant. No? So, gini lang kay para maiwasan lang gyud ang mga akusasyon, no, nga ay pagsingit na may tabo or na ipabulpabo nga may tabo, mas maayo nga amuan na lang yung iunhan, no, ang general public. Mm-hmm. Na kining Pfizer ato ang ihatag sa senior citizens o katong mga outbound OFWs paingon sa mga nasod na nag-require og Pfizer para makasulod dito. Oo, and hugot ang inyong mandate, sir, dinha sa atong mga health medical frontliners, dinha sa silo nga maoy nagahatag niining vaccinations, nga wagi pabor-pabor o magsubay gyud ta sa atong pulisiya. Yes, sir, actually dili lang kami ang nagmandato ani, no. In fact, even the regional office sa region sa Department of Health, no, very close ang monitoring sa atong post vaccination report, no. So ilagi na gina-check na qualified yun ang makadawat sa mga bakuna. Ikatunga, no, na may nagalutaw good na accusations, Sir Andrew. Mm-hmm. Although isolated naman ang accusations, ang amuha is we welcome that, no, kanang mga kritisismo. But among hangyo is specify nila kung unsa information. No? Pwede man nila ipadala sa opisina, no, sa City Legal Office. Para among maaksyonan, no, kung kinsa tong nakadawat nga tanaw nila dili qualified, o kung kinsa tong naghatag sa bakuna, no, tanaw nila nga nasayop, no, sa paghatag. Para among makorek, no, kay syempre dili man namo mamonitor tanan likog sa atong vaccination operation center. And we would appreciate kung ang general public will help us, no, sa pagmonitor. No? So kung naamoy nakita nga mga violation,
dili na kinahanglan ninyo i-reveal kung unsa inyong pangalan, no? Pwede man anonymous letter lang, padala lang sa akong opisina, City Legal Office, para among matagaan og saktong aksyon, no? Hinanaling aksyon, para ma-correct pod kung unsay dapat i-correct. Hindi man i-perfecto ni amua, and we also need your help, no? Para ma-perfect ini atong sistema sa paghatag sa atong mga bakuna. Yun, at least may gallery or may venue sila, sir. Kung ugaling aduna sila yung mga reklamo, pwede kaayo nga ipsend, ipadala din ha sa imong opisina o dito sa City Health Office. Bisan nga way pangalan, i-cater ka na o hatagag importansya sa inyong opisina. Yes, sir, kung general mong good acquisition, kung unfair put, no, sa tibu operation sa itong Vaccine Operation Center, generally maayo man ang dagat sa itong Vaccine Operation Center. Aduna lang mga po sa social media. Dili kaayo specific. So, madamay ang tanang na nang naningkamot ng mga personnel sa atong City Health, sa atong CESU, no, sa atong City Government. So, unfair po sa ilaha, no? Dili po natin gusto nga madamay ang ibuong operation. So, let us specific with the accusation and let us find it in the proper forum para ma-actionan kay. Yun. Di mo po na mo mabasa tanang po social media. So, mas maayo ang diretsyo dito sa mga reklamo. Ang akong assurance, ana, we will act on it and we will investigate. Okay, para po na sa mua, para po na for improvement sa mga service yung ginahatag sa katawan. Yun, transparency, sir. Ano, usa ka pagsaludo sa inyong mamahimong lakang ni ana. Sir, atong lakbitan ning kuan day, sir, contact tracing in Kinapawan, I don't know, ang city government may separate fund ba alang sa pag-hire o contact tracing tungod kay una nang nitumaw, nga wala na budget ang DILG alang sa pag-hire o dugang mga contact tracers sa isa ka local government unit? Yes, sir. No? Actually, sugod pa lang sa tuig, monan ang issue, no? Kay as of December 31, 2020, giundang na sa DILG, no, ang mga kontrata sa mga contact tracers na ilahang gi-hire itong 2020. No? So, sa pagkakaroon, naipundo actually ang city government. O pagkita na ito, very, very efficient, very effective ang contact tracing sa Kinapawan City. Paspas ang ato ang pag-contact trace na sa mga suspect na mga positive cases. Ang tanawa na ito, makita mangguni mo o effective ang contact tracing diya sa case fatality rate. No? Although highest ang Kinapawan City, the number of deaths na diri sa ato ang probinsya, we are the lowest sa case fatality rate, no? Ratio of deaths to positive cases. No? And usan na ka-indicator nga effective ang contact tracing, kaya matest na ito itong mga individual na ato ang isuspetsahan na doon ay close contact, no, sa mga positive cases. So, sa taliwala sa medyo dili kaayo dagang resources, no, we are admittedly dili po din nga nakadaghan na itong contact resources as compared to 2020. But we are very happy with that performance. No, very efficient ang ato ang CESU. No, even despite the fact na doon na sila additional function sa pag-dumala sa itong Vaccination Operation Center, efficiently hapon na ito ang contact tracing. So, mas maayo unta kung na ay augmentation gikan sa DALG, and we will appreciate that, and we will also not make that as an excuse, no, nga kung iundang man ang kontrata, we will not make that as an excuse na apektado ang ato ang efforts, no. We move on, we have find other ways, no, para mabudgetan kana, and sa karon maayo man ang resources ang pundo para mabudgetan, no, ang manpower sa ato ang contact tracing teams. Sir, lastly, sa 142, na sa 140 plus nga active cases karon, kumusta ang occupancy rate sa atong TTMF and the other private hospitals, sir, sa pag-cater ni COVID-19? Yes, layo pa ta sa critical critical na unsang level occupancy rate, no. Naman ang ato ang total na bed capacity karon nasa 250. Musaka po ni 270 up to 300 ng pag-open sa ato ang additional isolation facility diha tapat sa itong TTMF o sa itong regional evacuation center within the year, no? So I at least within December 2021 maabot ang 300 beds. So kanang 142 kaya na kaayo na sa ato ang city government to cater, kaya na kayo na sa itong frontliners, no? We are anticipating a surge, no? So mauna nga itong kini-increase up to 300 beds, no, ang ato ang capacity diri sa ato ang bayan. Okay po, daghan kayo nga salamat, sir, ha? At least sa pagdubag nining iskutanan sa kalambigit nining tawag ta ini kining concern sa pipila ka mga individuals nga adunay mga pangutana kun asa pa adto kining Pfizer, and of course kining proactive nga respond nining COVID-19 pandemic nato karon, na particular dinhi sa ginsakban sa dakbayan sa Kinapawan. Daghan kayong salamat, sir, ha? Og maayong buntag nga na kanimo.
Yes, yan. Dahang salamat po. Dahang salamat sa gayon. O nga, may butang more power and amping always. Keep safe as a BTF frontliners. No? We're always praying for your safety. Mayong butang ka natong tanong. Okay po. Inyong nadunggan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Si Attorney Paulo Evangelista ang atong City Information Officer. Sa tanang mga nagapangutana regarding ang mga concern kung nasa paingon ng mga Pfizer vaccines, alang na sa ato ang mga qualified senior citizens and mga OFW ang mamahimo natong priority ni ana. No, kay medyo limitado lang man pod ang ato ang kining Pfizer kay mao man gyud inyuhag yung ginapunting kining asa paingon ng Pfizer vaccine kay mao man ipangutana, mao man gyud common nga madunggan gud nato, no? Sa una pa gagmay pa ta mabasa naman gyud nato na TV ng mga ong kumpanya, mo na nga medyo maayo ang impression, perception sa tao ni ana. Pero tanang nga mga bakuna ha, epektibo, o tanang nga mga bakuna gitunan, tanang nga mga bakuna suitable ka na nga na sa lawa sa tao tungod kay mga medical experts ang nagbungna ni ana. Imbunto alas 6 na ang atong oras, wala kita igong oras atong pagpanag-uban ha. Dagang salamat sa inyong pag-uban. Ngani sa inyong tulumanon, ang Tinig ng Bayan. Ngani sa Joy FM kinapawan. Atong partner ngani si Kaubang Grace, musulod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Dahang salamat sa inyong pag-uban. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kininyo og magaingon. Ang nagpakabanang katawhan mao'y mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkanko Maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na